Ya guys, gimana? Kulitan langsung guys. Apa may tundan nyo daghan? Nabilin! Okay. May tundan! Ako sa dao guys. Magkano guys? Balik mo sila anin. Muriya sila guys ang mata oh. Muriya oh. Ang ibalik ako sa Hi guys, kita may ni Mama sa merkado sa Taong. Sagaan ko guys, Muriya oh. Buta ng anak guys oh. Sagaan ko. Oy, kamay na lang, Diyos. Hello. Hi. Hi. Tana-tana, kita ko. Escape ko dito. Bapak mau kapalit kan? Kapalit kan? Ada hasil lah guys, oh. Ada. Ayo. Sir, paligin sir, anak. Palit ako 1 kilo, ane. Ano na naman guys, dami ka dyan biglaan. Okay guys, malakot palit guys. Una ilang mga gulay di ang ginalit. Yan. Ay, ano namin sa daan guys. Yeah guys, o si ngalan doon? Grant. Asa? Grant. Grant. guys, oh. Butan ka kung sila. Selamat. Di apa eh? Wih, ikaw mo di ay ni-enjoy na. Lagi ka ani. Ay guys, amigan ni na guys, butan ka dun eh. Na, oh. Oh, so parlor dari. Oh guys. Dia sini butan ka dun nagabot ni sabay. Day. Alay butan na din mo day, oy. Ini sak ha. Aju kay butan dito ta aju, oy. Alis ako. Dapat guys. Parang aju ani. Ale
Si Edward, apa deh mau oleh? Apa nama tuan mo? Hai guys. Dito na. Hai. Ali. Tara SM guys oh. Ito na mi guys. Guys na mo na ang gipalit gani ha. Adto sada oh, mo na guys. Nami ka jud sinabaw guys, na ipinsan. Hello vlog. What's up mga friends? Guys. Hello mga kapartner. Guys, namin wala na guys. Diya. Nandito kami ngayon. Paano? Hindi na kayo katabunan at no. Oh, okay. Wasa cellphone mo. Ako na may nabidyohan. Sila lang nando sila. Kumain ka rin na. Okay guys, this Kuya Ek. Magutan ka aja na si Kuya Ek. Sa pagbulang ito? Ay, kulay sa. Oh, labi mo tayo. I'm just trying to get to Asa na?